Patay usa ka 15 anyos nga lalaki nga igo lang unta magsugba og mais. Human gingong naigo og kilat sa ilang payag sa Pulumulok South, Cotabato. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Dead on the spot ang 15 anyos nga lalaking grade 10 student. Human maigo og kilat sa payag sa ilang umahan sa Purok Kalyong Barangay Landan, Pulumulok South, Cotabato pasado alas 2 sa hapon adlaw Martes. Matud sa iyaan sa biktima, maghaling na unta ang maong biktima aron magsugba og mais aron dunay makaon. Apan kalit mikilat ni adtong higayuna. So ang bata daw gusto niya magsugbag mais. Pagtindog daw niya, nasugapan niya ang kidlat, siya ang napuruhan jud. Atol sa itabo, nakaangkon sab og minor injury sa lawas ang amahan ug ang bayaw sa biktima nga anaa sa maong payag. Human giingong natapsingan sa maong kilat. Natamaan po siya sa chest niya. And other members po na kasama niya ay tumalsik po, sir, pero hindi naman po sila nag-sustain ng any serious injury. Dugang sa kabanay, daot ang panahon ni adtong tungura nga dunay pag-ulan. Sumala sa pag-asa, severe thunderstorms ang nasinati sa maong lugar. Apan gikatingalahan sa kabanay nganong naigo og kilat ang maong biktima nga layo man daw kini sila sa punuan sa kahoy. Actually, ang kahoy, layo kayo sa payag nila. Layo kayo. Sa halip na ito'y tumama din sa mga taller objects tulad ng antena or punong kahoy, doon na tumama sa bata. Kahit hindi man mismo direkta na tumama sa bata, pero yung charges, sir, pag once ito'y nag-hit or nag-discharge diyan sa lupa, kahit malayo pa yung bata, yung butahe, sir, ay dadalo yan sa lupa hanggang makaabot ito ng 8 hanggang 20 metros. Nanawagan karon og ginabang ang pamilya sa biktima. Dili jud namo na ikakuan, ikaulaw nga. Kung kinsay mo makatabang mudawat jud mi. Kay walang wala jud mi. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.